Pag-regulate sa mga LPG refilled butane canisters, ipapil sa amendment sa Fire Code of the Philippines. Mga biktima sa sunog sa Basak, Mandawi, gitugutan nga makabalik og tukod sa ilang mga balay. Increase sa sweldo sa mga empleyado sa gobyerno, ipatuman sa dili pang election ban sunod bulan. Supply sa tubig mimenos tungod sa pagnihit sa uwan. Georgia, human sa gipahigayon nga debate didto sa Cagayan de Oro, ang lokal nga COMELEC gitahasan sa pag-regulate sa presidential debate subay sa mga lagda nga ilang gilatid. Lakip nga ilang gi-regulate ang paglimit sa oras sa matag pamulong sa mga kandidato. Si Jinky Receipt sa detalye. Gipadayag ni Attorney Eliseo Labarria sa Commission on Elections Cebu Province nga doon na sila'y dakong papel alang sa kalampusan sa second leg sa presidential debate. Gitakda kini pahigayon sa University of the Philippines Cebu karong Marso 20. Sama sa first leg sa debate sa Cagayan de Oro City, paninguhaon nila nga hapsay raunya ang dagan sa debate dinhi sa Sugbo. Pandayo na nila ang mga lagda nga ilang ipatuman atol sa debate proper. Usa sa gilikayan nilang mahitabo ang mga below the belt nga tirada sa mga kandidato. COMELEC, ang role na to is to ensure na fair ang debate. Nga ang oras stricto, then na yung mga bawal ana dili pwede nga direktahan ng below the belt ang mga ipangsulti diya during the debate. Issues sa climate change, health, corruption ug education ang ilang debatihan. Sa pangutana kung mahimo bang lugwayan ang oras nila sa pagtubag, magdepende na lang kini sa COMELEC ug sa accredited partners. Doon naman ko i-format ng debate, no? Depende lang na sa kuan niya, sa sabot o kana nga time format increasean ba na siya. Kay once ngayon mo na siyang increasean mo, definitely mo saka gyud ang number of hour. Ang presidential debate sa Sugbo ipaigayon sa UP Cebu Cultural Center nga adunay seating capacity nga 500. Apan limitado lang ang pasudlon sa venue, samtang adunay widescreen nga ibutang sa gawas sa venue. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Natapos sa COMELEC ang tulo ka adlaw nga pag-train sa mga election officers ug assistants. Isunod usab ang pag-train sa mga Board of Election Inspectors. Kinigaksyonan ni Jinky Receipt. Natapos na ang training sa mga election officers and assistants alang sa eleksyon karong Mayo. Matud sa bagong provincial supervisor sa COMELEC, wa sila'y nasugatan nga problema sa pag-train sa 75 ka mga EOs nga mauusab ang mo-train unya sa mga Board of Election Inspectors karong Marso 1. Atol sa training, gitudluan sila unsaon pag-operate sa mga vote counting machines, gikan sa features ni ini hangtod na sa pag-transmit sa mga resulta. Nasuta hinuon nga dunay usa ka feature sa VCM nga gipatangtang sa COMELEC and Bank ug kini mao ang voter verified paper audit trail. Kay sa una man gud inigtan-aw nimo, pwede nimong ipatras nimong balota manually. So karon automatic na siya nga inigpid nimo sa balota, moderatso na siya sa kuan, moderatso na siya sa ballot box. Pero Makita gihapon nimo kinsa imong gibutaran. Sa petisyon for mandamos nga gisangat ni Senatorial Bet Vic Gordon sa Supreme Court, iyang giawhag ang COMELEC sa pagpatuman sa security features sa VCM, kini aron malikayan ang vote buying. Apan gipasabot sa COMELEC nga kung ipatuman kini, posibleng malangay ang eleksyon sanglit ang paggawas sa thermal paper gikan sa VCM aron makita ang gibutaran, mukaon og taas nga panahon. Yes, actually pwede nang buhaton, no? Inig after each voters nga nibot mugawas tong kuan katong thermal paper nga nakasulat gyud dito kinsa ang imong gibotaran. It takes time, mga 1 minute siguro per kuan printing ana, so mudagan og mga 12 hours. Ang tibuok lalawigan sa Sugbo adunay 2.7 million nga botante ug 4,066 clustered precincts.
Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga biktima sa sunog gitugutan nga makabalik og tukod sa ilang mga balay sa yuta nga gipanag-iya sa mga kortes ug manatad sa dakbayan sa Mandawi. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Pero dugan yung mga residente nagpag-wake Wa magpalayo sa naugdaw nila nga mga balay ang mga biktima sa sunog sa sitio Alliance of Two Hearts sa Barangay Basak, Dakbayan sa Mandawi. Sa gipahimutan nga tents, temporaryong namuyo ang mga biktima aron duol ra sa mga hinabang. Gipaubos na sa state of calamity ang sitio Alliance aron maggamit sa barangay ang ilang disaster fund nga 100,000 pesos. Unang giandam sa barangay ang pagkaon sa mga nasunugan uban sa tabang sa Social Welfare Office sa Dakbayan sa Mandawi. Nagwanta taon sila, hapil lang taon sila karton. Pero base na taon og nay mga maluluyon kayo nga muhatag sila og kanang medyo arang nilang kahigdaan mitas tanto. Priority sa barangay ang paghatag og construction materials sa mga biktima aron makapatukod pagbalik sa ilang kapuy-an. Waray supak ang mga pamilyang Cortez og Manatad nga mo'y tag-iyas sa mga luna nga makabalik pagtukod sa ilang mga balay ang mga nasunugan. Sagad sa mga apektado dugay ng nagdata-data sa pagbayad sa gibarugan sa ilang mga naugdaw nga balay. Kanang wagi mga feedback nga kuano sa mga tag-iya sa aning luti nga dili sila pabalikon gid sila. Ang kanang amo ang gipuy-an, kang kurkis na diha. Inyo na. Nahug na yung tigay na kay nagbayad na mis abono ana. Tunan usab sa konseyo sa barangay ang pag-reblock sa dapit aron mabutangan kini og mga dan aron daling makaresponde ang mga emergency vehicles. Problema kagahapon sa mga bumbero ang kakuwang sa mga dan paingon sa nasunugan. Niabot og 120 ka mga pamilya ang apektado sa sunog o dulan 500 ka mga individual. Taliwaas ni sinati nga katalagman inimong lugar sa Dakbayan sa Mandawi. Nagpabilin gihapon ang mga pahiyom sa mga residente aron makapabaro pagbalik sa ilang mga balay. Apan di kin nila mahimo kunwa ang tabang sa uban nga karon ilang gikinahanglan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga uma sa lalawigan sa Sugbo wala makaangkon og dakong kadaot bisan sa nasinati nga El Nino. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sa natapos nga Municipal Agriculturist Meeting sa milabay nga semana, way report sa kadaot sa kaumahan nga dadawat ang Provincial Agriculturist Office. Taliwa sa kainit sa panahon nga nasinati sa Sugbo, sukad sa milabay nga tuig, wa ra kaayo mabati ang epekto sa El Nino labi na sa kabukiran. Ang katag-katag nga mga pag-uwan nining panahona, dako og natabang sa pag-ugmad sa kaumahan. Nagtuo si Roldan Sarahena nga dako og natabang ang pag-apod-apod nila og mga drums ngadto sa mga mag-uuma sa Sugbo nga mahimo nilang kapunduhan og tubig panahon sa ting-uwan. Nasa tayo mga available nga grafted mango seedlings and assorted vegetable seeds para sa itong mga farmers niya po o mugrabe yun nga ilinyo. At least natay mahatag nila. Karong tuiga dunay gigahin nga 5 million pesos ang buhatan sa provincial agriculture. Kini ilang gamiton alang sa panginahanglan sa mga gagmayng mag-uuma nga maapektuhan sa mga katalagman. Sa atong nga regular budget natay naka-include nga para sa mga water catchment, water impounding facilities for 2016. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Plano sa Bureau of Fire Protection nga mabutangan og mga fire trucks ang mataglungsod sa nasod. Dugang 200 nga mga fire trucks ang ilang gipaabot aron ipanghatag. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Walo karon lately. Gipanglantawan sa Bureau of Fire Protection ang pagsaka sa kaso sa sunog sa sunod nga mga buwan tungod sa pagsugod na sa ting-init. Nangandam na usab ang BFP alang sa Fire Prevention Month sunod buwan. Gawas ini, nagdugang usab sila og mga personahe og mga fire trucks hilabi na sa kalungsuran. Wapay fire trucks ang 13 ka mga lungsod sa probinsya sa Sugbo. Muna tayo mga recommendations, so under-study siguro nila, so muna pinaka-priority siguro for some factors, siguro ang number of fires, o niya ang ang number of ang population o ang establishments. Gisugdan sa miaging tuig ang pagpalit og 469 ka mga fire trucks sa Department of Interior and Local Government aron ipanghatag.
Unang nakadawat ang Central Visayas ug upat ka mga fire trucks, usa sa lungsod sa Tuburan dinhi sa Sugbo ug tulo sa Bohol. Sunod nga nakadawat ang lungsod sa Bulhoon, Samuan, Hinatilan, sa Sugbo ug Anda, Albuquerque, Sagbayan, Katigbian, San Isidro, Sierra Billones, Sikatuna ug Daguhoy sa Bohol. Doon na pa'y kapin 200 ka mga bagong fire trucks nga ipanghatag ang DILG sa sunod nga mga buwan. Buot sa DILG ug BFP nga mabutangan og fire trucks ug fire stations ang tanang mga lungsod sa nasod. The intention of our Secretary, the Honorable Secretary Sinenmil Sarmiento, is to provide provision of fire trucks for all municipalities throughout the nation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Kanhi PRO 7 Chief o karon Deputy Director for Administration sa Camp Crame aniya karon sa Sugbo aron pasalamatan ang mga Sugbuanon sa di pa siya moretiro sa serbisyo sunod semana. Si Ray Pasaporte sa detalye. Sabi ko nga, farewell journey ko to. Niya sa Sugbo si Police Deputy Director General for Administration sa Camp Crame, si Police Director General Marcelo Garbo Jr., kinsa nakigtagbo sa mga opisyal sa kapulisan sa dakbayan o probinsya sa Sugbo. Gihimo niya kini aron pasalamatan ang mga opisyal sa suporta nila sa dihang siya pa ang Regional Director sa PRO7. Sa nabiling 8 ka adlaw niya sa katungdanan sa dili pa siya moretiro sunod semana. Buti ang ipaabot kanila nga nahimo niyang instrumento ang Cebu sa iyang karera sa PNP nga mao'y nakapahimo niyang 3-star general. Very rare that you will see a police officer with 38 years and 11 months. And I'm one of them because I entered the service at an early age. Usa sa iyang gipahimangno sa mga chief of police nga ipreserba ang integridad ug ipatuman ang lambat sibat nga numero 1 programa sa PNP aron kaminusan ang kriminalidad ug performance governance system kon PGS. Gimakak usab ni Garbo nga ang iyang presensya karon sa Sugbo may labot kini sa nagsangabot nga eleksyon karong Mayo. Nakakalang nila yun. I don't play politics. You know me when I was your regional director. Let us not play politics and PNP should not be involved in politics. Kahinungduman nga niadtong Disyembre 2012 nitumaw ang tensyon sa Kapitolyo tali sa PNP ug sa kampo ni kanhi Gobernador Gwen Garcia sa dihang gipatuman ang suspension order sa DILG ug ang PNP maoy ni asister ni ini. Pasangil kaniadto sa kampo sa mga Garcia nga gigamit si Garbo sa kampo sa Liberal Party. Gimakag-usab ni ini nga iyang gikampanya si kanhi DILG Secretary Maruhas ngadto sa kapulisan. Ang kailangan natin sa kapulisan, hindi natin kailangan ng magaling at matalinong pulis. That is not my gauge of being a police officer. Si P.O. 11 de la Cruz, iisa lang ang aking pananaw to be a good police officer. Number 1, dapat masunurin siya sa batas. Number 2, dapat maganda ang kanyang pananaw, lalo na sa pagsiservisyo, lalo na dito. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nakaeskapo sa gipahigayon nga drug operation sa Regional Special Operations Group 7 ang gitumbok nga big time drug pusher sa sitio Menulida sa Barangay Calamba sa Dakbayan sa Sugbo. Si Jerome Villahermosa Nabwa o naila sa angga nga Ome daling nakasibat atol sa operasyon. Si Ome giingong makahalin og 1 ka kilo nga shabu matag semana. 1 ka large pack sa gituang shabu sa kantidad nga 8,000 pesos ang gipalit sa kapulisan kang Nabwa. Dulan sa 700 ka medium ug small sachet sa gituang shabu nga mukabat sa 700,000 pesos ang kantidad. Kwarta nga kapin 57,000 pesos. Nga gituang halin ang nakuhang ebidensya sa kapulisan. Matod sa RSOG 7 ang supply sa shabu ni Nabwa gikan sa Muntinlupa. Sa among po siyang bayarog sa kining subject. Tungod kay layo pa man ang from highway padung dito sa iyang balay. So pag apan ko signal sa among po siyang bayan, pagdagan na mo, nakabantay siya. Naman po siya dagan ko nga mga parok dito sa may tunga sa may iskina. So ang iyang pultahan sa iyang balay, duhaman ka buok.
pag action na nakasudayon siya sa pultahan nya ni gawas dito na day pultahan sa pikas mga gawas, so wala na nahigayog nako. Nani sa inyong watch list, sir? Amo pang gisubay karon kung Dili na bag-o alang sa kapulisan ang pagtiyabaw karon sa pamilyang Uyaw sa pagduhig sa ilang apelyido sa notadong Uyaw Drug Group sa Lapu-Lapu City. Alang nila dugay na kining maong issue. Ang detalye sa report ni Ray Pasaporte. Kini ang gihatag nga katinawan sa Regional Intelligence Division kabahin sa pagtiyabaw karon sa pamilyang Uyaw. Sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga naglambigit kanila sa Uyaw Drug Group, ang ubang sakop sa pamilyang Uyaw nidangup og abogado tungod sa kahadlok ug kabalaka sa pangangkon sa PRO7 nga notadong drug group sila. Gipasabot ni Dirilo nga kaniadto pa dunay apelyido nga Uyaw nga nalambigit sa illegal drug activity ug kini gibase ra sab sa validation sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group kun RAIDSOT 7 ug PDEA. That's the validation of the anti-illegal drugs. Pero sir, dugay na ni sila nga Siguro ang pangutan ninyo is RAIDSOT. Sila ang nag-validate nan. Ang napusilan patay ni adtong Domingo sa mga kapulisan nga si Joel Uyaw Amistad ni Tumaw nga maoy ni pusil patay ni PO3 Antonio Inihaw ug ni angol sab ni PO3 Jasper Nunez ni adtong Sabado sa Udto sa Barangay Kalawisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud ni Dirilo, dili tanan nagdala sa bansagon nga Uyaw, ilang gidakop, kundili kadturang nalambigit sa illegal drug activity. Wa sab mahulga ang PRO7 sa planong pagpasaka og kasong libilo sa pamilyang Uyaw. Batok sa kapulisan. Si Dirilo niingon katungod kana sa usa ka tawo ang pagpasaka og kaso apan katungod usab nila ang pagdepensa sa ilang kaugalingon. Dunay pahimangno si Dirilo sa iyang mga sakop sa higayon nga dunay ipahigayon nga drug grade nga dili gyud mo kumpiyansa kay di na sila buot nga aduna pay laing kinabuhi nga makalas. Always remind our operating units down to the stations when they do operations, dapat careful sila. Especially anti-drug operation. We expect that these people are armed. So, naay-risk group perme. We expect these things to happen. Dili na may maka-afford nga mamatyan pag pulis sa among among kumpanya against illegal drugs and other crime syndicates. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Increase sa sweldo sa mga kawani sa gobyerno gipaningkamutan sa administrasyon nga ma-implement sa dili pa magsugod ang election ban. Kini gi-aksyonan ni Jinky Receipt. Gipaabot na lang karon sa Provincial Budget Officer sa Cebu Provincial Capital nga mapagawas na ang guidelines sa Department of Budget and Management kabahin sa aumento sa suhulan sa mga kawani sa gobyerno. Matud ni Danilo Rodas, gibana-bana nga duha ka semana gikan karon madawat na unya sa 1,500 ka mga kawani sa Kapitolyo ang gimando nga salary increase. For the meantime, wala pa ang DBM guidelines, nag-prepare na ta. Para ason nga makareceive ta sa DBM guidelines isuwan sa partiyan ng implementing guidelines sa salary increase maka automatic ta. Ilang gikwenta karon kung paigo ba ang gigahin nga 80 million pesos nga ilang na budget alang sa sweldo. Apan base sa ilang computation, miabot lang sa 12.2% ang average increase. 2.75% ang labing minus nga aumento, samtang miabot og 20% ang increase alang sa department heads ug ang labing dako ang 22% alang sa gobernador. By LGU class magud siya. Maybe the same percentage pero amount difference sa magudang sweldo. Kung first class ka, lahi man ang first class, second class, municipality or LGUs. Ilang paninguhaon nga mapatuman ang increase sa dili pang election ban karong Marso 25. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Pagdili sa paggamit sa mga LPG refill butane canisters sa pagluto sa mga panimalay, ipa-appeal sa Bureau of Fire Protection sa amendment sa Fire Code of the Philippines. Kini ang gitumbok nga hinungdan sa pipila ka mga sunog nga nahitabo sa Sugbo. Ani ang report ni Ryan Sarote. Structure gini siya.
inside the building siya. Nag-una gihapon sa hinungdan sa sunog sa Central Visayas ang problema sa linya sa kuryente. Sagad sa kapin sa usa ka libo nga kaso sa sunog niadtong 2015 tungod sa electrical problems ug mas taas kun itandi sa 2014 nga kapin 900. Kapin sa 500 ini ang nahitabo sa probinsya sa Sugbo ug ang uban gikan sa Bohol, Negros ug Siquijor. Dinhi sa Sugbo, labing dagan og kaso sa sunog ang mga dakbayan sa Sugbo ug Mandawi nga pulos sa mga highly urbanized nga mga syudad. Sagad sa mga masunugan ang mga slum areas dool sa mga pabrika diin namuyo ang ilang mga trabahante. Then, when I was the city commercial of Mandawi, you can see sa situation sa Mandawi na ilagay mga informal settlers. Illegal tapping sa kuryente sa mga namuyo sa mga squatters area o paggamit og lamparilla ang sagad hinungdan sa sunog. Dinhi sa dakbayan sa Sugbo, delikado sa sunog ang Barangay Ermita, Suba, Mabolo, Lahug, Kamputhaw, Capitol, Labangon, Basakpardo, Kasambagan, Banilad ug Talamban din daghan ang mga illegal settlers. Kuya usab sa sunog sa Mandawi City ang Barangay Upaw, Ibabaw, Paknaan, Tipolo, Subang Dako ug Basak. Gikabalakan usab ang pagdaggan sa sunog diin ang hinungdan mga butane canisters nga girefilan og liquefied petroleum gas. 7 na kakaso ini ang natala sa Metro Cebu, 3 sa Cebu City ug tagduha sa Mandawi ug Lapu-Lapu City. Matud sa BFP, kuyaw nga inadlawon og gamit ang butane nga gidisenyo sa outdoors. Illegal usab ang pag-refill sa butane canisters og LPG nga posible muhungaw ug mubuto. Ang pagdili sa paggamit og butane ang usa sa mga amendments nga buot maapil sa BFP sa Fire Code of the Philippines. Okay, kung may mga representative ng every region para paghimo og amendments sa atong Fire Code of 2008. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Nasakmit sa kapulisan ang nagkalain-laing klase sa armas atol sa gipagayong niining checkpoint kagabi. Ang maong mga armas giingon nga dadon sa usa ka security agency apan ang mga tripulante na pakyas sa pagpakita og mga pertinenteng dokumento. Si Ray Pasaporte sa report. Muabot nga sa milyon ka pesos ang kantidad sa mga assorted nga firearms ug bala. Wa pay labot sa boots ug raincoats ang nasakmit sa hinuusang puwersa sa Tabuylan Police Station, Regional Public Safety Battalion ug Criminal Investigation and Detection Group 7 kaganihang kadlawon didto sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Tabuylan. Ang mga kapulisan nakadawat og report nga adunay mga armas nga dadon sa Negros Island gikan sa Cebu City. Hinungdan ilang gipahigayon ang checkpoint alauna pasado kaganihang kadlawon. Nasakmit ang 31 ka 38 revolver, 400 ka bala, 14 ka 9mm nga dunay magasin, 3 ka 12 gauge shotgun, 12 ka bala, 17 ka pusas ug raincoats. Ang mga armas giung gipasok sa 44 ka boats, gisud sa karton ug gikarga ining Isuzu Elf nga gimaneho ni Pablo Biabado nga taga San Carlos City, Negros Occidental. Actually, we received a vital information, reliable information about the shipment of firearms in Negros Island and to be transported also sa Iloilo. Nadakpan sila si Mario Lamostre taga Leyte ug Noel Abarquez taga Lanao del Norte nga giong gwardya sa usa ka security agency dinhi sa Sugbo. Sa gihimong pakisusi sa CIDG, pakyas ang mga dinakpan, pagpakita og mga dokumento. Apan matud ni Tayaba wa sila napakita nga permit. Hinungdan ila kining gidakop o gida sa ilang buhatan lakip na ang mga ebidensya. Dunay pangan sa security agency apan muhimo pa sila og investigasyon niini. Sanglit matud ni Tayaba walay klarong gitug-an kanila ang mga dinakpan. And those three persons we have arrested has not divulged anything to us. So nagkakandak pa tayo ng investigations. But definitely itong firearms na to during records verification, kung itong mga taong nahuli namin may dalang necessary permit to transport, wala silang pinakita. Dunay marka nga arms core ang tanang armas nga nakuha sa pulis. Apan ang representante sa maong kumpanya mikumpirmar nga dili kini ila. Sutaon sa CIDG kung gikan ba ang mga armas sa dakbayan sa Danao. Ako lang i-check if
it's really our firearms manufactured by Arms Corps. Pero it's not. It's far from our products or the firearms that we make. Suway nga gikuhaan og pamahayag sila si Abarquez og Lamostre apan wa ni maningog. Bugtong ang driver lang sa Isuzu Elf ang nitubag og niingon nga igo ra siyang gikuha aron pa-drive-bon niini ug wala siya'y kalibutan kun unsa ang gikarga sa sakyanan. Pagi ko'y pa-drive ako. Nila? Oo. Pa-drive ako sa sakyanan nila ba kay i-hire ako nila ba. Matud ni Tayaba ilahang pasakaan og tukmang kaso ang mga dinakpan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Apektado ang supply sa tubig sa MCWD tungod sa pagnihit sa uwan. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Kuwang og 34,000 cubic meters ang production sa tubig sa Metropolitan Cebu Water District. Epekto kini sa nasinati nga El Nino sa nasod. Apektado sa 85% sa surface water source sa MCWD. Ang pagkuwang nagsugod niya itong Oktubre sa miaging tuig. Nagdugang na og dugang tinubdan sa tubig ang MCWD gikan sa Kubacob, Pitus, Mandaue, Kabangkalan og Cebu Manila Water Development Incorporated. Muabot og kapin 29,000 cubic meters ang masupply sa unom ka mga deep wells matag adlaw sa MCWD. Naka-experience naman tag-decrease sa supply, no? For the first 2 weeks of this month, nagbutang ta og pressure measuring devices in important areas o katong mga areas nga una gyud maapektuhan gyud sa pagkunod sa supply. So kanit katuning mga elevated areas o katong mga tumoy-tumoy sa ato ang distribution system. Giregulate usab sa MCWD ang pagtukod og bag-ong mga deep wells aron malikayan ang sobra nga pagsuyop og tubig sa groundwater sa Sugbo. Laing mga water providers nag-supply og 58% sa mga lugar sulod sa ilang franchise area nga di nila kahatagan og tubig. Mihangyo ang MCWD ang pag-conserve sa tubig sa mga palimay. Gibanabana nga maabot og napo kagalon ang magamit na tubig sa usa ka tawo matag adlaw. Naguna sa paggamit sa tubig sa mga tao ang pagkaligo, pag-toothbrush, pagpanglimpyo, paglaba, pagluto ug pag-inom. Bukas usab ang MCWD sa paghatag og incentive sa mga kumpanya nga dunay water conservation efforts. Kinanglan magtinabangay tatanan kay apektado kay ang surface water sources sa El Nino phenomenon o sa climate change. Pero at the same time, ang MCWD do na tay programa nga mag-focus na tag surface water sources kay atong protektahan ang ato ang groundwater. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. So we have to conserve water, Attorney Georgia, no? Yeah. Because they say the dry season and hot season mag-abot. So init na kay karong summer napate white uwan nagnihit ni. So please be more conscious when we use our water. Pero quiz lang, no? I mean, in exchange of the word of the gay ni GP, nga 97% of the water is actually seawater. That's 3% true. lang ang kaning fresh water. Yeah. So maybe we should find, but that naman 3% lang yung itong gigamit pag-inom, pagkaligo, Yes. kaning mga fresh water na itong makita. Remember in the Middle East they have desalination, so they can recycle Convert the nila tubig, salt convert. water. Maybe we should invest more on that. Hindi. Mahal. Mahal sad. Uwan, ang uwan. May Yeah. I'm not sure. At this point sa pollution, I don't think so. Dili na, no? Dili na. Doon sa gikan sa Yes. sakam sana. Yes, before when we were young, Kasi magduwa ta, mahilo inom tas tubig sa uwan. Now I don't think so. Pwede testingan natin, iniksunod, inikuha. O sige. Mga kanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!